and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Gimahayan ko ang langit. Rinan! Rinan, gawas diha! Daddy, unsa ba? Wala lagi sirinan din, he. Diyan ako, si Rafael. Mayo! Mayo kay migawas ka na! Nalimot ka ba gipasidaan ko nimo? Nga dili mo natubayan ang pagpakabuang sa kong anak diyan nimo, ha? Sabi, kung ako gusto na kong imong anak, apat ay kabanal ka sir. Sugod ka ron. Makigbalik na ko sa imong anak. O dili na ko makigbuwag pa niya hangtod sa hangtod. Ha! Binuang! Binuang! Ayaw ko padunggog sa mana. Hikayo si Kristi. Kung dili ka gusto nga ako niya mismo ang mamahimo mong kaaway. Daddy, mahimo ba? Ayaw bi pagbuti sirinan sa mong gusto. Mahal ko siya, Dad. Christy! Mahal sab ko niya. Kristi, wa magmahal kanimo kinitawhana. Suma! Unsay nahitabo kanimo sa nangaging mga adlaw. Hapit ka mamatay tungod kay ina kang gibuwagan, tungod kay dili ka makahatag kaniyag anak. Makahatag kog anak, Dad. Nasayop na ang mga doktor nga may eksamin ako. Ha! Way doktor nga masayop! Nabutaan ka lang sa dako mong gugmay ni tawhana. Mga supakon mo ang matuod, Kristi. Buwagan ka na gihapon ni Rinan sa higayon nga makakita sa usab og laing babae nga makahatag sa iyang gikinahanglan. Doon na lay babae nga sama nako. Nga giingnan og daghang doktor nga dili siya makaanak. Apa nagsabak siya, Dad? Busa way imposible ko na ang Diyos na mahatag nimo ini. Og di na tabag nagaglalis pa. Basta kay nalipay ko nga makigbalik na nako sa Rinan. Tungkol kay mahal ko kaayo siya, Dad. Pues, Rinan, magbantay ka na ko. Puslan man nga sakyan mo ang kabuang ining akong anak. Mas maayo pag mahanaw ka rin ng kalibutan na. Daddy, pasidanaan talang ka. Ayaw gyud paghimog dautan ning lalaki nga kung gihigugma. Buhaton mo gani ka na. Anak ng higayon na nga kita ang magkaaway. Oh, Mahal man ka ko nimo, nga buktong nimong anak. Kung ayaw kong babagay sa kong kalipay, Dad. Kalipay ko nga magkabalik kami sa Rinan. Busag ayaw kong hilabdi sa gusto kong buhaton. Basta kay kinina ikasulti ko. Karon nga nagkabalik na kami sa Rinan. Way makabuwag na mo bisan si Kinsa. Bisan ikaw pa nga akong amahan. Kristi! Kamusta ba taon itong mga babae? Hilak pa sir, para makuha sir ba? Na, kusga sir, kusga. Kuhan sir ba, Sir Rafael? Lagi palabi sa imong kaguolo taon. Base na takihon ka na simbak ko lang. Inay ato tapadong sa bahay. Na, malahos ko tayo na ospital di oras. Takihon ka na human. Yung testigos na nimo. Wa na ko masayod sa angay kong buhaton, Dario. Very good. Oh. Musupak yun akong anak sa gusto kong mahitabo. Nga alang naman unta sa iyang kaayuhan kining gibuhat ko, Dario. Ana gina sir, basta nasubrahan sa gugmang usa ka tawo. O kanang gugma ni Nyorita Christy kang Rinan. Grabe kay na. Kon sa putaw pa na sir, muna ipagaingnon nga nagbaga sa tumang kainit. Dili kay 100% lang nagugma sir, 500% na gyud da. Asa ka mga hoy ana? Nga musugot lang siya nga magkaaway mong amahan ug anak. Basta dili mawa ang maong lalaki. Magpadayon gani kining pagpabadlong ni Kristi kanako. Maogid unya kini maingnan sa akong kamatayon, Dario. Ay sir, ang kabilin sir. Mamatay ko sa konsumisyon tungod ining anak ka. Nagkabilin sa niya yan eh. Alagyan ang matay ka lagi sir. Kaya pasig maghiko siya sa Christina. Pulpira, unya, ari mga napadong na ko inyong kabilin. Di lagi ko gusto madato sir. Gaya sa mong oo sir.
Kung sa maluoy tao ka, sir. Ay, kamatay. Kumbati lang yun. Doon sa tao ka. Dako kini akong pagmahay. Ngayon na nung mahilak, sir. Nagtanaw na ko sa amin, sir. Dako akong pagmahay, Dario. Ay, niigo ko, sir. Kasi pang nahimo kong anak. Gimahayan ko ang langit kung ganun si Kristi pa ang gihatag ka na ko nga mahimo kong anak. Ah, Sir Rafael. Naana, honey. Nahuman ko nagtaon og medyas ang duha mo katiil. Kaliyot ha, kay isulob ko ng imong sapatos. Ayun na. Ako na sa loob sa akong sapatos. Ay, ako na lang good. Honey, ati manon tagit kapag ayo. Kung salamat. Salamat kami sugot ka na nga magkabalik na. Salamat ka ayo, honey. Honey, usbon ko. Salamat ka ayo, ha? Nga misugot ka na nga magkabalik ta. Tinood ba kang gisulti mo? Nga may chance ka pang mga anak. Oo, o lagihan. Gibati ko nga magsabakit ko. Sama sa igagaw ni Laura. Wala, nung nga gibalik ko ni mo. Kaya may pasali ka. Nga magsabak ka. Busi pamatuod yun ang Kristi. Kinala magsabak ka. Aram dili ka kabuwagan pag-usap. Honey, Sigurado ka magiging kang magsabak ka. Usa, paninguha agad ha. oo. O lagi, honey. Ipasalik ko ni mo. Magsabak na lagi ko. Layo pa kita sa bahay na nagingon mo nga igagaw ni Laura? Doon na lang ta. Kinahanglan nga dadon tagit kaniya. Aron siya mismo ang motestimoniya bahin sa iyang pagsabak. Kung siyang gihimo nga natuman ang iyang gipanghandoy o sa iyang bana. Gusto kong ako gimutan na niya. Kung nasa siya mo pasalig, nga magsabak ka okay. Mag-live-in ta pag-usap mo. O kung mahimo pa gani, magpagkasalta. Tinuod ka, honey? Oo. Wala na tingali akong asawa. Patay na tingali siya. Musa, magpagkasal lang ta. Kana, mo na gusto ko mabati gikan mo, honey. Magpagkasal ta tungod kay patay na si Junice. Patay na siya. Kumusta naman ang pamati mo sa imong lawas? Medyo lain pagkita akong pamati. Mura ba, mabarag pa ko kung mulakaw ko. Okay, dini ka lang ha. Ako na lang magpalit og atong makaon sa kawas. Hapit na rabas ang gabi. Kanusa ka man mulakaw aron mangitag atong kaistaran. Kung madana nimo og lakaw karon gabi mahimo nga karon gabi ita maglakaw. Dili na kinahanglan nga magsusi pa ko og asa tao. Naibawon ako kung kinsay atong atuon. Basta di lang yun sa inyo, ha? O laki, dili laki. Akong paryente nga suod na ako ang atuon taon niya. Apan sa ako nagkikaingon, kung dili pa nimo madaog lakaw sa gawas karong gabi dili lang una ta mo ahat. Unaan lang natuog, bayad kining giistaran ta. Hangtod nga mamaayo ka na cute. Naumsam sa niya, gibalikan minung ko sa kong lanat. Gusto na gitong takay ko nga mulargas na sa Mindanao. Ayaw ka pala ka. Makalarga ka ralagi unya. Basta mao na to ha. Ikonsulta gyud unya sa mga kaparian kining bahay nimo. Oh. O bisan pa ko nimo sulti ba nini. Mao gini akong buhaton. Basta kay giandam ko ng daan ang akong kagalingon kung galing mapakyas man ko sa akong pangandoy. Kung dili man madawat sa kadagkuan sa simbahan katoliko ang sa nga imo nabuhat. Pagminyo na lang. Pagbato na lang og pamilya. Ambot. Wa ko masahid kung asa gyud ko punta human sa tanan. Tungod kay giunahon ako karon Junis. Nga basin og adto ra gihapon ko punta sa bilangguan. Human ko masulbad ang krimen nga gipasangil bato kanako. Unsay puot mong ipasabot? Tungod kay nakasa magyapon ko.
napatay ko ang mga tao nga buot mo logos nimo. Basin, maserbisyohan gyapon ako kini sa prisuhan. Kung masulbad mo na unya ang kaso nga gipasangil batok nimo. Ipasalik ko nga mutabang ko og sulti sa mga pulis bahin sa ikaduha mong kaso. Nga igo ka lang milaban nako nga buot lugoson. Mao nga nabuhat mo ang maong salaod. Dako ang pagtuo ko nga dili ka mapilanggo sa pagpatay mo sa maong taong dautan. O kana ang tabangan tagyapon sa pag-ampo sa kahitasan. Ang Diyos na lang ang masayon ning tanan. Basta kay sayod siya. Nga dako gyud ang akong tinguha nga makaalagad ko kaniya. Gamay pa ko nga bata nga nangandoy gyud ko nga mahimong alagad sa Diyos. Unsa na? Bituo ka na gid sa tanan ko gisulti nimo. Ikaw mo gid ang nangunay og imbestigar sa igagaw ni Laura. Di ba? Kung mao ka na, may puruhan gid nga magsabak ka, Christy. Kay ang iyang problema, susama gid sa imo. Ang nakanindot lang niya kay wa siya ma-discourage sa tanang gisulti struktur. Nga di siya magkaanak. Ing gibuhat ang tanan nga paagi. Sama sa pag-undang sa pag-inom ug pagpanigarilyo. Mao man bitaw na hinungdan nga giundangan ko ang pagpanigarilyo ug pag-inom. Hasta sa kuno ang pagpuaw magabi sa pagduwa og badyong. Yang giundangan. Gibiyaan ko niya ang tanang batik mga buhat. Aron mag-anak gid siya. Dagan pa siya og gipuhat uy, nga wa pa nako mapuhat. Tungod kay busy man gud ko sa pagsigig monitor nimo. Pero karon nga nagkabalik na ta, i-focus ko na ang tanan kong panahon aron makahatag ko nimo og anak honey. Buhatag yun na. Para magsabak ka na. Hibaw ibiya, Christy. Anak yun ang gusto ko makita. Di ko gusto manang kupog bata. Akong anak ang gusto ko nga ako maangkon. O ihatag din ako. Aron di na mahitabo ang nahitabo sa nangaki. Nga magkakita akong laing babae nga magkahatag sa akong kipangita. Promise honey. Buhaton ko gud ang tanan nga magsabak ko. Gibati ko nga mahatag ko kini kanimuhan. Basta kay mao lang giibot ang taganunay sa tong kaisipan nga magkabaton kita og anak. Magkaanak na kita honey Renan. Unsa? Nakigbalik ka kang Christy rinan. O, Papaulo. Mahal ko si Christy pa. Mawang gibalikan ko siya. Diyos kwentahon ka ni mo rinan. Dili maayo kining gibuhat mo. Magunsa naman lang kung simbako kalit ka, mubutho ang imong asawa. Papaulo, gihinuktukan ko na kana sa makadaghan. Ubis ako sa ako pagpinsar. Mawag magawas ka kwintada. Ngawa na si Junis. Patay na akong asawa. Rinan. Sakit man doon kinagdawaton ba? Kay mahal ko si Junis. Apan unsaon taman ngawa naman siya. Bisag pa na ito makita ang patay niyang lawas. Klaro kay gipatay na siya sa mga puganting midagit niya. O gilubong kini. Sa lapit nga, sila rin nasayod ko nasa. Pa, diligod kami ang gilatin sa kahitasan. Nga mag-uban og taas ka panahon si Junis. Kami gutingali si Christy ang alang sa gusa. Apan rinan. Unsa na masab kahaon niya ang mahitabo. Kung makakita ka na sa magulaing babae nga makahatag og anak nimo. Dili ka nga maghatag ka na sab og dako nga problema sa atong pamilya kung mahitabo nga buwagan mo na usab si Christy. Harinan. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!